ang kanindot pagyod kay ni ana mang Ginoo nga isip maayo magbalantay, dili gid ta niya pasagdan, di ba? Dili gid pasagdan sa Ginoo kitang mga tao. Dili gid ta niya biyaan, isip maayo magbalantay. Pero naa sa gitugyanan nga maoy maatiman kanato nga ris kalibutan. Kinsa man ni siya? Sa Papa, the Supreme Pontiff. Gikan ni San Pedro, di niingon ang Ginoo, San Pedro, atiman na ako makarnero. Diba? So, kamo, kibaw na mo nga natin ba gusto Papa, si Pope Leo, Robert Francis Prevost. Diba? Taga Amerika pag yun. So, daghang kayo mga nang lutaw sa iyang kaagi ug sa mga similarities usab nga nahitabo during the conclave o during the announcement nga Abimus Papam, we have a Pope, di ba? So si Pedro gipasapasan niya ngadto sa iyang mga successors ayahang pagka muatiman sa mga katawhan. Ug karon naa si Pope Leo ika-267 nga Pope. So grabe, di ba? Indot pa jud kaayo. Kibaw ko nga uban dinhi nag-atang, ako gaatang jud ko, naabtan jud ko kadlawon, napaabot jud ko sa blessing ni Pope Leo ala 1:28 kadlawon. Duka-duka man ko pero ako lang gigwanta. Nakadawat jud ko sa blessing sa naa po ko sa laptop gatan-aw. No? So lapos ng blessing. Ng mga isugo na Kristo, usa may mga significant o mga significance, mga importance o mga importantes kinabuhi. Ato timanan nga pagka May 7 nagsugod ang conclave og naepekto gyud kinsa ginemos to Papa pagka May 8. Kini pong May 7 mao po na po surrender sa mga Germans sa Europe. Og ni take effect ni siya pagka May 8. Nagpinirmahin na sila nga wala na gubat sa Europe. Indot kayo. No? Og karon daghan pa gyud kayo. Nya nganong gipili man ni Robert Prevost si Leo. Napo ni siya significant sa Leo the 13th. Kay Leo the 14th man na say significance sa Leo the 13th, Pope Leo. Ngano man? Kasi Pope Leo the 13th, kibawo kabasa na mo ani. Gipakita sa vision nga ang yawa moatake sa kalibutan o nag-formulate siya prayer against sa Satan, prayer ni San Miguel. Kanang San Miguel defend us in the battle. Nagkaigikan ni Pope Leo the 13th. Unya pagka May 8 pod napakita ang archangel nga Saint Michael ngadto kang Pope Leo. So daghang kayo significance kining May 8. Mga isugo ni Kristo. Nagrabe kayo. Unya kung kabantay mo, di ba, ang mga sikat kayong mga cardinals mo ay pinag-expose sa radyo, sa TV, sa internet, sa CNN, BBC, sa Taglis, sa ito mga Sara, dahang ito, nga gi-appeal, nga mga bright, mga intelligent kayo nga mga cardinals. Pero gipili sa Ginoo, ang pinakaubos nga cardinal, si Robert Francis. Grabe kayang experience dito sa South America. Grabe iyang pag-uban sa mga tao, nag-antos siya uban sa mga tao, nagsakripisyo siya uban sa mga tao, mo gipili sa Ginoo ang exposure ngadto sa mga katawhan. Grabe. Makaingon ta nga kining mga gi-expose sa CNN, BBC mo na siguro ni makadaog. Pero lahi ang una sa Ginoo kaysa sa hunas mga tao. Di ba? Ang giuna sa Ginoo katug yung tao nga nagsugod gyud sa grassroots, rich in experience. Unya lihok kini sa Espiritu Santo. Lihok kini sa Ginoo. Di ba? Muna mga isong na Kristo, importante kayo nga we pray to the Holy Spirit. Come Holy Spirit. We pray sa Archangel to defend us against the evil.
So, mga isugo na Kristo, ana ang lihok sa Espiritu Santo kung magsugo to sa pag-ampo salig sa Ginoo. Pero karong eleksyon, di na Espiritu Santo masama na sila, Espiritu maligno. Na, wa agi Ginoo na kami hatagay man. Wa kay di tam ka feel o Ginoo na kibaw ko uban yun kada kadawat na. No? Ay lalamog limod-limod din ha. Ako wadj ko kadawat. No? Kani dawat mo di na sa Espiritu Santo, Espiritu maligno na siya, no? Muna mga iso ni Kristo kibaw ko karong eleksyon o bisag karon o ugma daghan na kini mga hamang. Mga hamang niuban mga wakwak, no? Mga hamang mura na slag buaya. No, paakon mo ya hatagan na na kung duolon mo ya tagaan mo ingna ayaw lay din na maayaw lay palayo lay buutan man kala ila pang hatag lay maluy taon kala ayaw lay ana pagsulti. Di ba? Di ba? So muna mga Iso Kristo kuan na we pray mas may tayong mag-pray ta for kalinaw, for peace, di ba? For order, mag-ampo lang ta sa pahig. Karon we pray also for humility. Mag-pray ta humility para sa mga politicians. Kaysa mapilde, dawato nila sa tumang pagpaubos. Dawato nila unsa asar gisla kutob. Kundi sila makadawat kana dili na iyas Ginoo. Pero makadawat sila nya sibe mga ipo pasaylos Ginoo, Lord pasaylo ami Lord ko na ako'y nabuhat nga sayo ni election. Lord gaira in town ko. So ana di ba? Kamo usab i-guide mo sa Ginoo. Mantag i-guide mo sa Espiritu Santo. Basta makaingon lang mo ayaw lay, palayo lay kana gigayran mo na sa Espiritu Santo, no? Gigayran mo ana, maluy taon ka lay. Ayaw taon, ha? Kaya palag manindog.